Hello mga bata! Maayong adlaw! Ako si Teacher Shane. Ug ako si Teacher Marian. Ug kami ang inyong teacher karong adlaw. Andam na ba mo magtuon karong adlaw? Ali, kuyogin mi ninyo magtuon kita. Kahibaw ba mo nga ang mga butang sa atong palibot gihimo og mga klase sa porma? Tara, ug atong ila-ilahon ang nagkalaing-laing porma sa atong palibot. Sugdan nato sa initlog. Ang initlog wala kini linya og kanto. Porma kini sama sa itlog. Unsa kaha ang mga butang nga sama sa initlog? Mangga, rugby ball, itlog. Mao kini sila ang mga butang nga sama sa initlog. Ikaduha, kwadrado. Ang kwadrado adunay upat ka linya nga parehas ug adunay upat nga kanto. Ipundaw nato bi? Usa, duha, tulo, upat. Unsa kaha nga mga butang ang sama sa kwadrado? Karton, ice cube, biskwit. Mao kini sila ang mga butang nga sama sa kwadrado. Ikatulo, rektangulo. Ang rektangulo adunay duha ka taas nga linya, duha ka mubo nga linya, ug adunay upat nga kanto. Ihapon nato be. 1, 2, 3, 4. Unsa kaha ang mga butang nga sama sa rektangulo? Pultahan, lamesa, cellphone. Mao kini sila ang sama sa rektangulo. Ikaupat, kasing-kasing. Ang kasing-kasing adunay duha ka bawg nga linya ug duha ka kanto. Unsa kaha ang mga pananglitan nga butang nga sama sa kasing-kasing? Cake, dahon, shade. Mao kini ang mga butang nga sama sa kasing-kasing. Ikalima, triangulo. Ang triangulo kay adunay tulo ka linya ug tulo ka kanto. Ihapon daw nato bi. 1, 2, 3. Unsa kaha ang mga butang nga sama sa triangulo? Pizza, bulkan, payong. Mao kini ang mga pananglitan sa triangulo. Ikaunom, lingin. Ang lingin kay wala kini linya o kanto. Unsa kaha ang mga butang nga sama sa lingin? Ligid, botones, relo. Mao kini ang mga pananglitan sa lingin. Ikapito, binituon. Ang binituon kay adunay napulo nga kaparehas nga linya ug adunay 5 ka kanto. Unsa kaha ang mga pananglitan nga sama sa binituon? Bakay-bakay, parol. Mao kini ang mga butang nga sama sa binituon. Ug mao kato ang mga klase sa porma. Nasabtan ba mga bata? I-check daw nato og nasabtan ba bi? Unsa gani ni nga klase sa porma? Kwadrado. Kasing-kasing. Initlog. Rektangulo. Binituon. Lingin. Triangulo. Wow, very good. Daghang salamat sa pagpaminaw. Paalam!